Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur. Mindanao may buntag guys. Kung mahiligong kag traditional nilo. First time nyo nakita, tanawagin para sa imuhan. Ayan, may buntag ma'am. Hindi, ang sa ganyan mong di pa matiganin na. Bigod ako mga lawas. Tanan lawas, bingon. Ano saan mo pila kadlaw na mga panod na? Doon na rin, tulo na ka muna. 2 ka bulan. 4 na. 4. 4 ka bulan. Kaya ang kanin mo stroke. Bila ka, ano naman na? Mga lang yun, nagsugol ito mga 4 na kabulan nila. Sabay-sabay na. Binhud na una yan na bate na, sakit. Pero meron, binod lang. Uman, so sabay-sabay po siya mong pagbuntis. Wala kang ma-admit, anak. Wala. Meron di pa Check up lang. check up, uman. Okay yun, si doktor. Dahil stroke na niya. Mubo ka na kung dugo. Wala man sa stroke ang mga dugo. Daghan rason ang stroke. Naiuban may stroke, pero anang mahagutan, magbasa, bago maglaba, maligo, Amo na siya. Di ka maligo. hindi kanta o trabaho. May isang klaseng trabaho. Nasa paghuli sa maligigit ka dapat punta magpasa. Kung mahimo lang, Ligo mo na siya. maligo rin ka. Kapag laba, ya, kabaligo. Lamit kung kaya ligo, no? Kaya meron nagugma na, no? Oh. Ako ba tayo init kay likod? Init yung likod. So, dili masaka yung kuhan. Ana na, sige daw. Bukas ko ito kaya. Ana ra. Wala nila yan, straight daw. Likod. I-prepare lang, ana ra. May saka. Ana ra. Pero dili sakit. Sakit din. Yan na, kung pugso ni mo. Ana, kanang ana. Kaya po kumot. Pwede. Kaya. Dili pa na makabunal di ay. Di pa ka pamunal. Pero kani imong wala okay ra. Suro po din. Sunod po daw na. Ako ni action po. Burog mo sabay. Dahil mo tel, Pinakikas we. wapoy kusog. Balik ka dito, Ha? Init tunog ni mo, kumusta man ang tunog? Sakit. Sakit yung tunog. May nakabalong sa kuha. Kita ko na ko yung live. Oh. Uy, ayaw na yun. Tukon na rin, digos. Asam kita. Sa yung live sa palawar ba ako nimo. Pero, yun sa nang pagkakuhan dyan nga. Yes. May search ka or unsa? Wala, gawas na sa wall na ko. May gawas lang. Oh, ni Uy, parang ano kayo mga video. Uy, main na yun tayo. Tukon na rin digos. Kasi mo rin makakuha sa tuwa. Nagan matag natabangan, pero di mo kung masuod tanan sa manggod, yung panulog na ito tanan para magtumot. Isod manggod, yung pataghanap. Kita lang ko, main na kay Duol ra. Tukon na digos. Iso dili kay layo. Oh, rin kay layo. Ato ni aging adlaw, dire ang kuhan, si Gaboy. Alayo to sila sa amo. Si Gaboy na gito. Layo po to. Layuan na gyud. Sige, karon imong ipamati unsa gyud? Bigod. Anawas. Gabi, di ko katulog. Gabi di ka katulog. Kabigod. Wala po na gyud mo tiyan, no? Nako na na eh. Ito tulira. Di ko kubati og kuway binhod. Di pong supa. Di ko kayo. Gabi lang eh. Wala na. Tulo. Katulog. Pwede na supa. Tigawas. Basbasan. Pila na may edad mo? 39. 39. Ang mamawang edad sa kusama pagka di katulog. Naman mo. So, gusto mo likod doon sakit po. Irit ang pabinaw niya. Karon? Wala po mga pahilot, Bisaya. Wala po. Kala mo ito kato. Ngumulmul pa yung kuhan. Mga sugod. Wala man niya po nakuhan. Ato di. Hilot. Ibigay lang yun na yung kamot. Hilot ra. Oo. Pero wala ka lang Bisaya na. Wala. Oo, mga to. Wala. Di mo na ginay na sa una ilawas eh. Baskog yun kaya na.
Payat jud ni siya, wala. Dili kayo na karon payat mi sa pagkayo. Dili tama Hindi ko ka na. ganang makaon. Kapungi. Very good. Payat ra pinisig ka og hotdog. Ha? Sige, asa kitong balay ni mo, ma'am. Kabili ka ba doon? Sige, pasig na kay shout out, ma'am, sa taga Mabini. Shout out sa mga silingan. Oh, sana na nahilo sa akong mga silingan diya sa Mabini, Davao de Oro, ana. Kasi mo yung silingan nito. Kasi mo kaila. Mga bayaw. Bayaw, kasi mo yung bayaw. Yalo awa. Oh, awa, ilo po. Kinsa pa? Biboy pasawa. Pagkibuit sawa. Oh, kinsa pa? Okay, kaya asa man ka di eh? Taga Bukidnon na siya. Bukidnon ka. O, shout out sa taga Bukidnon. O, kaya na, ikaw man gina lugar. O, hello sa taga Bukidnon. Sige. Ilo sa taga Bukidnon sa kumama. Tayo mo Bakas pamili. Bakas Family. Hello po sa mga Bakas Family sa Bukidnon. Lahat po ng malay-balay. Bubura di mo ah. Amaw na na. Nabi sikat diya nga kuhan. Na Yung sikat diya nga may po mo kuhan dyan. Milot. wala ko kuan. Magkakakuhan. Kani ang suwita ka taga dito mo ni. Nakakabala niya no? Kuda. Huwag po ka kay Ring. Sarong ulit. Ano, dako po daw kuhan po. Dako po mga lugar. Wala mo Bukidnon. Sige. So ayan guys. Shout out po sa taga Mabini, Davao de Oro. God bless po sa inyo. No? Isa akong kapanagyan sa Tagum. Mga entero pamilya. So God bless po sa taga Mabini, Davao de Oro. God bless po. Asmang ako ang kabangan sa pamatis lawasan. Manod ang tanang lawas. 4 months na sa stroke. O mild stroke, na hapit na po mo damay ang gani. Ang yung wala, hapit na po mo damay, mahurot o ka manod nun. Hindi po niya likod, tabangan na ito kung maayo. Sabi nila ba sa pag-ampos, ginoo, o kanang nga mo doon sa kuwadre, may kamot na, may kamot na maayo mo. Ito sa mga kumain mo, kapag natin na kung ismasan. At siyempre po, God bless po sa kanang ng gitanas ng viewers. Please subscribe to YouTube channel. Please share this video para ka ng masayod lubin-lubin sa mga inyong kaparentiyan, mga friends ninyo. God bless. Salamat sa inyo siguro salamat sa mga kung sa YouTube channel o shout out po sa lahat ng mga OFW. God bless po sa inyo kung saan kayo nagpapawag. Yan, magsugan akong kilot guys para sa inyo. So yan guys, magsugan akong kilot po. Yan, shout out Mabini, Davao de Oro. Wala ako. Okay. Pitakan, wala. Takilid sa taha. Kaya man takilid na.
Buntis ya 5 months, no? Ya 4 months na po ng mild stroke. Napit na tanang langos. Masabay. Huwag ka may stroke. 3-9 no, edad? 3-9. Di ka rin ano yung langos. Di po nga no. Dako-dako ka gamay. O di po tambok. O dili po nga nga payat. Iyara kita gawin ko na live. Ano sa live. Ano naman? Ano ang mas mula? Itatiyan? Kasi ito na tanaman? Jubilin. Jubilin? Nakakira tayo po ang kala. Minit mo lang ako. Likot. Bas mo? Ito nga bachelor. Aban, Jud? Wala di bas? Kung ibas? Kung nagbas mo, ka mo ron. Taga mo nakay. Ini sakit. Sakit nih, Pak. Suntik niya sakit ha? Wala.
may nagbantay sa wala ron. Ang bayaw. Selamat sir. Ay, Selamat kayo. salamat sa Ginoo. Wala na siya sa mga. Ako na niya, mawala. Nanag na lang na. Masakit pa yung lawas din sa lawa. Pagila. Pilap. Isang lawas yun. Masakit pa man ang mga kamot at tiit sa likod. Sentro rin ang agan. Itong hilutan na Christmas. Ang mo dito. Division. Division ng tanto. Ang layo kayo? Ang maestro? Canada. Ha? Kananda? Canada. Masang ang hilutan. Ang hilutan karon na. Ha? Ang hilutan karon. Cumanok. Sabi ka nila cumanok. Yan, nakita na kita ka. Apa sa? Saus ba sa? Saus. Ayan ka, ayan. Kira. Sakit mo na. Hindi ka bunga? Bunga? Yun ay mag-help yung 5 months. Lumayon, nasa tiya. Tingnan dito sa uban. Pag meron. Lumayon mo mata.
na yung anak. Puno. Puno na. Sige mo na. Ginulat to. Hindi pa nakapasok ako doon. Wala na. Hindi ko na sa katulog gabi eh. Tubo-tubo. Pinulo yung lawas. Nakakawat na. Makatulog. Kadjutra. Manok-manok ba? Kawa mo sa kangulungul. Pas mo na yung mga kamot. Kaya na. Babalik lang.